Kanina ala, wa pa gani na pwestong lubot na nananawag. Mayong buntag. Hello, good morning. Cellphone. Morning. Mhm. Sa tubang sa dalunggan o sa likod sa dalunggan? Sa kuan yun, sa iyang buhok yun? Dapit? Mudagandagan ang hubag, dili sakit gunitan? Oo. Wag yun. Naibuto na. Nibuto na, nigawas ng nana. Mag-antibiotic na siya, day. Mag-antibiotic na siya. Pila edad na? 2 years old? Isulat cloxacillin. Lagi, adto na lang ka sa barangay center, pangayo sa doktor. Inga nga, gatong drug of choice is cloxacillin. CLO. Cloxacillin. Okay? Ano daw? Cloxacillin. Mo nang drug of choice ada pa sa mga hubag-hubag. Okay? Sige, may butag. 0910-321-3139. Dok, ano sa man Dok, stage 4 breast cancer. Manggimok sa kasakit, mga kaunuran. Hangak nga, makaya pata, pabanig tambal. Stage 4 breast cancer, day, is, kabalubya mo nga, pangkakay ko mag-istorya, is terminal stage. Terminal stage cancer. Karon nga naglisod ng kaginawa, naghahangak na ka, nagpasabot nga niabot na sa imong baga, nagatubig na imong baga. So, wa kay mahimo ana. Admit sa hospital kay kuan man siya. Kanang aron matabangan pa ka. Hello, good morning, landline. Morning. Dili. Makahina sa digestion. Dili sa bukog, dili na siya mag-complicate sa bukog, day. Digestion lang, digestion. Okay. 0926 type pa ha. Naistorya na ko anong breast cancer mga igala sa terminal stage. Hello, cellphone. Hello, cellphone. Hello. Morning. Nya. Blood pressure. Okay. Tapos? Tapos? Pilay blood pressure ni mo ron? Pilay imong pulso? Okay ra. Niangay ka. Wa kay hubak no? Di hubakon jud ka? Sa gamay pa ka? Ay, kambyo day. Kay maghubak, madugay na magsige na kaghubak ba tungod ng metoprolol. Magkambyo ka losartan na lang. 100 milligrams. Adto na lang kagwan. Adto na lang kag ni Pilipin, mga ipin-ipin. Kay ang gwapo unta to kay metoprolol kay tama gyud sa imo pero kay hubak wala ba kag hubak kang mga niaging adlaw? Kano sa ang last nimong atake sa hubak? Hubak kung kagbalik ka na day? Kaya ang metoprolol maka-trigger yun ang hubak. Kuan lang, dito lang ka sa 10 milligrams.
Okay? Sige, may buntag. Wala dito, landline. Oh, di day. Oh. Libog na kung may galag. Cellphone ba o landline? Hello, good morning. Cellphone. Good morning. Majung buntag. Majung buntag. Oh. Oh. Mm. Naggamit ka, nagbalbas ka sa imong ilok day? Mali. Ayaw ibot, balbas lang. Kaya ang ibot, magkuan ka pag pilonidal cyst ka ana. So naihubag-hubag dia sa imong imong ilok. Tanawa sa salamin, oy. Kung naay pula-pula diha, nagkuan na siya, naghimon na siya pilonidal cyst. So mo nang muhalang na imong tutoy. Kay naigo naman ang ugat. Wala ba? Sure ka? Pag-sure ba? Pag-sure. Ayaw pagpangibot, ayaw pangibot og buhok diya sa imong ilok kay magkuan ka, magsis na siya. So lagi, nay pula-pula. Lagi. Ingong ka wala. Lagi. Kuan ni siya. Unsa man ang gibutang nimo? Pila na day ka adlaw na? Para abutag si mana kung di gani maayo, ayan ka magamit og ointment. Okay? Sige, may butag. Hello, landline. Morning. Ano man? Nga ako ganyan ang patindogan after 4 hours? Tepa. General anesthesia siya? Ang ginawa normal? Ano sa mga dili supposed to be ang bata, apila edad na? Nag-overload na siya sa anesthesia ba? Mao na lang sige pagyabog katulog kay usually ang pasyente gioperahan na ako kay mo mata na mga 4 to 8 hours. Kay amo na gay na siyang palakaw-lakawon. Istoryahan ta gani kag pilay asawa nimo. Ang ngayon, ginawa kabalaka. Kay gahapon pa, unsang oras sa gahapon gioperahan? Alas 5? Ay na. Gusto na yung doktor. Ganun wa po mamata. Mao. Gikuan yun siya. Gitagaan yun sa daghang kay tranquilizer. Mo nang matuog siya. Ilang, basta okay ra yung ginawa. Ginawa ni tanawa. Kung normal yung ginawa, okay ra. May problema. Di man, kinahanglan din na oxygen pag push off. Butangan din na siya oxygen. Normal na siya. Okay ra na gitranquilizer lang siya og lawom-lawom para di lang siya maglihok kay nagi pasyente nga lihukan kayo. Magsige lag ingon. Lagi kon siya, gi-sedate siya pag maayo para di siya maglihok. Kay lisod biya kay magopera maglihok ang pasyente. Langan kay ang imong anesthesia kon naman dire naman sa lumbar lang man, spinal lang man. ayaw ikuha na akong edad ba? Imo nang sige. Okay. Sige, may buntag. Good morning, Ping Raimondo. How are you? 0926-386-1478.
70-year-old, maintain allopurinol 100 milligrams, naghubag tuhod karon unsay moayong tambal ani dok. Kinahanglan gyud kag mga celecoxib noy kay ang allopurinol mupugong lang na siya pero once nga mohubag na kinahanglan gyud anti-inflammatory like celecoxib, itokirocoxib mga ingana. Hello, good morning. Cellphone. Hello, good morning. Hello. Good morning. Unsay ato? Na. Hello, unsay ato doy? Kaya ayaw kay kusga kay dili kay ko kadungog basta kusog na. Unsay ato doy? Ay, kuha mo na, ordinary yung sipon lang mo na ano eh. Ordinary yung sipon, inom lang og kwan, inom lang og Neosip. Inom lang og Neosip. Hello. Ihatag sa batan, inom lang og tambal day. Di siya kadungog kay day, ihatag ikaw tubag day. Hello. Ikaw tubag kay dili siya kasabot. Hello. Ingna siya day nga ordinary yung sipon naman siya, painom man siya kana mga Neosip, mga usap pa ba diya para sa sipon kay ordinary yan ang sipon ubo. Okay? Hello. Na, pati po silang isya po di kadungog. Kadungog ka wala. Nawa gyud. Sige, tawag usab. Sige na tag hello. Tubag mo lang Ibid. Hello Ibid. Okay, 0975-052-1544. Pwede mangayo tambal para sa Almoranas. Lagi bago pa lang nag-istorya sa Almoranas. Ngayon na bog tambal. Pastilan. 0948-518-0604. Wala gini may gala. Kaya ganing maminaw mo. Humana na yung paminaw ang akong lecture. Humana na akong lecture. Bago mo mga tana kay usually matubag yung ko anak tanan. Kompleto yun na siya. Kaya kompletong istoryang Dion Amor. 0948-518-0604. 42-year-old female na ay symptom sa ulcer. Isa giingon nimo, kung sining dali ra mag-aslom pamibab, labi na makakaon sa saging pinirito. Normal na siya dahil nga mag-aslom imong kuto-kuto kung kaog kag saging pinirito. Kaya ang saging, daghang potassium. Paabot siya inyong tiyan, mangkut-kut man ang potassium sa tiyan, o mo na nga maaslom imong kuto-kuto, di na siya symptom sa ulcer, noy. Kita tanan, ako gani, wag gani kayo ulcer, kaon gani kog saging, abdo sa kuto-kuto, ako rin, inuman na yun og kanang gatas. Mga tabletas, mga natural man. Hello, good morning. Asan to mami? Nawala. 0919-874-7352. Kung akong ilong na ay ni turok unod, dili ka ginawa, permi pingot, ilong, daghan, sipon, sakit ulo, kusog, hatsing, pupirahan, bani, pilak, kahay, bayad, tagatagom, Benny, Bitiyo? Kuha na siya. Muna gisulti na ko sa atong diaging simana ba, nga naangkay kuan, adenoids. Ang adenoids mga manang mura nag-cyst, mura grapes dito sa sulod sa imong ilong. Jadi gyud na siya maayo gyud based sa pag-usao ninyo. Naay akong gina-reseta nga Drixin nasal spray. Drixin nasal spray. I-try na siya, i-spray sa buntag, spray sa hapon for at least 10 days. Kung muhiyo siya, makaginhawa na ka, di na kaya permi ka mo sip-on, okay, di ka pa opera. Pero once nga dili siya mo respond sa Drixin nasal spray, ay operasyon. Hello, good morning. Hello, good morning. Hello, good morning, cellphone. Morning, Doc. Yes? Sana ko, Doc, ba? Akong mama, 52 years old. Mhm. Dito, dahan ko mapamagdog. Mhm.
Dili binhod ang iyang kung sa Bisaya sa palm. Palad. Dili binhod ang iyang palad. Murag muklik ang iyang middle finger. Muklik. Kuha na siya. Kanang arthritis na siya day. Iya na siya, mainom siya pain reliever, celecoxib 2 times a day. Nya i-exercise nimo na ang iyang finger. Kay kuha na siya, trigger finger na siya tawag na. Okay? Sige, may butag. Wapo man yung uban kasabot man gid yung cellphone. Ang uban murag tuwa sa pito ka lawod. 0909-9100-476. 47-year-old Danny Mandog. Unsa man naksakit yaning akong kinataw iyang baba murag kusion. Baba. May tambal ba ani? Allah. Tanaw daw kung naay nagagawas nga yelo nga nana ba. Kay simptomas biya ni sa non-gonococcal urethritis. Unsa kang kabawa ng non-gonococcal urethritis? Ambot lang. Di na maayo istoryahan nato diri sa radyo 0946-287-8960. Female kalinan listener, akong ba na giubo dili gahi dili hutoy 1 month na, posible ba nga mobalik TB bisan na kumpleto na ang tambal for 6 months. Gamitin glimepiride. Chest x-ray usab day. X-ray usab. Just to make sure kay ang ubo biya dili na tungod lang sa sakit, basig sa nabugnawan lang o sa ba. Abring bunbunan. 0938-551-0811. Dok, kung magpa-ultrasound sa whole abdomen, maapil na ba ang saan yung HBT? Sa HBT sabot niya ani. Ilagay mo pag abbreviation kay dili akseptado sa international. Hello, good morning. Cellphone. Wala. 0910-7662-522. Girl, Kiblawan, 60-year-old, before BP 190/80, giritaan og losartan 50 mg. Maintain ba ang 1 year 100/70 BP, pero karon 90/60 na BP. As lang kung ipadayon maintain ang losartan. Ibaba na dang ibaba 50 mg naman dai ni. So nagpasabot nga ma-control na niya, nagababa pod. Itanaw imong pulso, kung nagababa pod imong pulso, iundangon din ang lambal, pero okay ra, normal na imong pulso, pwede ka mag-maintain hangtod. 0939-131-1123, 65-year-old, giresetahan ko nimo losartan 50 mg for 30 days. Human naman 30 days, undangon na nako. Ako tong niadto sa imong clinic nga nalipong kay 140/90 BP. Karon 90/60 na BP. Kung wa pa nakamalipong noy, ayaw undangi. Ayaw undangi gyud. Maintain gyud ani mo. Pura glass to. 0930-364 364-497-27. Ako tong gi-examine nimo sa prostate. Ang results sa ultrasound, impression, simple renal cortical cyst left. Wala kay dako nga prostate day. Wala ay nakita nag-ipon nga ihi dito sa imong kidney. 0930-950-3788. Girl, 39, Joy, maka-survive pa goiter, take PTO January 2017. Pagka July check negative na karon murag nibalik, mataba man pero goiter dili man klaro dok unsay buhaton. Pasabot ani Joy nga ni dako na pud imong liog Joy. Magpa T3 T4 ka, ipa-examine kung nagdako ba gyud ang imong goiter o wala. Mo na importante gyud nga makita kung nagdako ba, kay kung ang tambal nga PTO ni gamay siya, nagpasabot ka mag-maintain na ka ana ba. So T3 T4 sa T3 T4 para sure lang dili siya nagapaingon sa toxic goiter. 0907-806-8250. Kung ang tao mamatay unya mudako tiyan unsay iyang sakit, wala moagig hospital. Number 1, kung nidako iyang tiyan, nag-ascites siya, nagtubig iyang tiyan. Usually,
kung wala siya cancer, usually ang kasing-kasing basta mo undang nagtrabaho, di na mo bumba, mag-ipon og tubig sa katibuk ang lawas. So muna siya. Hello, good morning. Hello, good morning. Morning. Dok, kanang kuwan sa kanang rheumatic heart disease, Dok. Nga history. Tambal. Tambal. Usually good, mag-antibiotic na siya, penicillin, injection once a month for the rest of her life. Ha? Ang gatong kuwan sa sumapin, Dok, okay po siya, Dok? Oh, pero dili naman siya mao ng dosage sa sumapinday. Yung tableta, kapsula. Dili na siya, di na niya kaya. Ang RHD or rheumatic heart disease usually good. Sige, Dok, padayon ka. Oh, kinahanglan gyud sa injection. Dili na kaya og kanang kapsula. Okay. Ang gihatag mo niya, Dok, sa kung igsuon, Dok, kay kuan kanang sumapin niya kay nangapon man siya, di man siya pwede ato kay allergy. Niya, ikuan siya kanang erythromycin. Wala. Kinahanglan gyud siya injection every month kay ang rheumatic fever or rheumatic heart disease mo respond lang gyud siya sa penicillin, wala lain. Wala gyud siya lain. Kana lang gyud pag mag-allergy ka siya sa penicillin mo na gyud problema. Kay paingon gyud na siya sa rheumatic heart disease. Okay, 0929-542-6002. Duigos. Akong sister dunay samad sa ubos sa Batiis. Barikos nga ni buto. Ayaw na unta nabili na nabikil na pod. Normal sugar murag unsa itambal, Dok. Katong akong gitudlo nga dressing mo gito pinakamayo na day. Besa pag unam ninyo painom mo ninyo tableta di na maayo kay ang varicose ulcer unay sakit tawag sa imong sister sakit. Varicose ulcer needs surgery. Pero kung way kwarta katong dressing nga akong gitudlo. Hello, good morning. Hello, good morning. Hello, good morning. Morning. Unsa ato? Unsa daw? Unsa daw? Hello? Kana. Okay na siya, day. Unsa ato, day? Unsa ato, day? Hello? Di gyapon. Naagin mo kuan na nay problema basta gani di mo kadungog sa akong tingog nga gwapo nga mukanta pag kuan. Gimingaw ako. Cambio og location. Cambio og location. TB kuan. Dominal kuan. Tanawa lagi. Mali nang SBT nimo ba? Mali gid ang pagkakuan. Di man ni hepatobiliary tract. Mali. Dili man na namo ginakuan diha. Supposed to be ang ultrasound muna una tanawon sa liver kay mo muna makita o pati pod sa kidney. Ayaw mo paggamit og mga kuan mga unsa tawag ani? Abbreviations kay dili na siya madawat sa international. Watay panahon may gala. Ugma magstorya siguro kog balik sa kuan ba? Ugma. Mag-opera man dai ko ugma ang taon. Tiguwang na. Di na makayag asa pa ingon. Way panahon si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan.